So mao na to siya mga kasame, mudulhog na mi ani. Unya si Toy mga kasame nagpabili na dito sa bungtod. Sige lang pohon, nakauli imigbalik sa Oslob, mag-walking ra gyapon mi diri sa bukid. Kay nindot kayo walkingan ang bukid mga kasame, peaceful kaayo, walay abog. Unya ang tingog ra jud kay kanang mga langgam, unya taas kay panglantaw, unya puros green. Nindot kayo. Sige lang, makabalik mi dadan to na mag-food si Toy. Nya kanis lang duha mga kasame. Ako lang sila sa gitagaag moment nga sila rang duha silang mga topic nga gistoryahan ang mag-ama kay syempre panalagsa na sila magkuyog hangtod nagkaulitaw na ang amuang naknak gaan ako sila moment nya ako diri pod sa luyon nagsigig tanas palibot tura ang dagat mga kasame layo pa mi sa ubos ang nakanindot sa bukid puy-an mga kasame kay peaceful kaayo nanindot na kayo ang kalsada dito na pa jud sila nanay tubig ug kuryente. Siglang pohon kung nay kwarta ninduta laging puyo dira oy pohon piskay malawing Ginoo.